Bugas nga sakop sa price ceiling sa carbon market hurot-hurot na. Samtang mga rice traders mitsabaw tungod sa dakong alkansing nga mamugna ni ini. Atong sayran ang detalye pinaagi ni ining report. Bugtong ang tindahan ni Clarissa Lua ang nagbaligya og well-milled rice gikan sa Thailand sa presyo nga 46 pesos ang matag kilo base sa price ceiling nga gipatuman sa kagamhanan. Alkansi matud pa siya og 5 pesos matag kilo sanglit na palit niya kini sa mahal nga presyo apan tungod sa kabalaka nga masilutan siya. Napugo siya sa pagpaalkansi hangtod mahurot kuno ang iyang stock. Naikuan man ang DTI nga kinahanglan jud ipabaligya ang presyo ha. No lagi munay lisod kayo unta gyud. Ang ubang mga rice retailers ni padayag nga dako kay mawagtang kanila sa price cap busa dili na lang kuno sila mangumpra og well-milled rice gawas pa na hurot-hurot na usab ang supply nini. Ang mga customer nibati sa kamahal sa presyo apan nagkasabot usab sa sitwasyon sa mga nagnegosyo. Ang well-milled wala stock. Wala. Ato ang premium ramo ah. Kaya pa ba sa tubulsa? Kaya na lang, may needs dili na to, may choice. wa may choice. Kini ang sitwasyon karon sa baligyanan og bugas diri sa Carbon Public Market. Well-milled rice ang covered sa price ceiling apan sa pagkakaron wa na tay makita o wa pay mapalit nga inana nga matang sa bugas nga ana sa mas barato nga presyo. Mahal pa man namong kumpra na niya. Ang among supplier pod wa pa pod magkuan nga muubos ilang kuan supply. Kinabaratuhan nga presyo sa bugas humay sa carbon tag 46 pesos ang kilo, apil nini ang broken rice. Anaosay tag 55 pesos ang kilo hangtod na sa 60 pesos depende sa variety nini. Samtang apil usab ang presyo sa itlog sa carbon ni mahal ug tag 10 pesos ang matag tray. Saka nag-G's na dran. Yes ka na 3. G's na, kaduha na mo saka. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.